Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Ismael, puno kami sa pasalamat tungod sa imong pagtuo sa pagkuyog kanamo ni ining lisod nga panaw. Ang imong pagtuo dako kaayong gasa. Akong mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. Natuman na nato ang mga sugo sa Ginoo nga gihatag kanato. Gipanalanginan kita og hilabihan sa Ginoo. Palihog, kaon. Kung sama ang ilang unta kita ka malipayon matag-adwa.